50 anyos nga inahan sa Talisay City nga napriso sud na sa 8 ka tuig ug gikasilagan sa iyang anak gihatagan og bagong paglaom. Atong sayran ang istorya sa pagbangon ug ang pagpasalamat sa inahan. Ilabi na karon nga nagsingabot nga Pasko. Ang detalye sa report ni Femari Dumabos. Grabe jud yang kay ubos na ako. Pero wala ko nagpawa sa paglaom, ma'am. Nagampo akong giampo sa Ginoo nga unta ma-okay mi ug gihatag sa Ginoo, ma'am, na okay gyud mi. Nawad-an na unta og paglaom ang 50 anyos nga inahan nga si Jeanette Semini sa dihang napriso niya tong 2016 tungod sa pagpamaligya og ilegal nga drogas. Matod niya, misulod siya sa ilegal nga kalihukan tungod sa tumang kalisod sa pagbuhi sa iyang unom ka mga anak ug tungod sa iyang gibuhat. Nasuko og nahilayo kaniya ang usa sa iyang unom ka mga anak. Kay wala na mapadayon ang iyang pangandoy nga mahimong pulis. Ang kamagwangan akong anak, ma'am, kay ang gikuha unta criminology, nagkuan dato siya, ma'am, nag-working student niya. Giparangkahan ko na siya nga dili siya kakuan tungod sa iyang mama ba nga related sa drugs. Mao na nga wala na lang niya gihuman ang iyang pag-eskwela. Grabe jud yang kay ubos na. Luyo sa mga rihas, nakakita matod pa siya og paglaom sa kinabuhi. Kinsa ang magtuo nga sa prisuhan makabaton siya sa maayong pamatasan. Diniusab siya nakaton sa nagkariyang skills sama sa dressmaking, hilot, baking ug daghan pa. Ninilang Oktubre 3, dihang naangko niya pagbalik ang iyang kagawasan. Nining tungura iyang gisaad sa iyang kagalingon nga motabang sa iyang mga anak sa sakto nga paagi. Kini sa tabang sa 16,000 pesos nga dala niya nga kata sa livelihood program sulod sa female dormitory. Ning bag-o, usa-usab si Nanay Semini sa duha ka mga bagong released nga PDL nga beneficiary sa Fun Run for a Cause sa Talisay City BGMP Female Dormitory. Dagang salamat sa inyo, and then yes, it was successful. So naami gihatagan nga duha ka release nga PDL, gikan diri nakahatag ta og sari-sari store package. Hindi natin sila pababayaan ng hanggang doon lang, so we will always go there every month nga i-check ilang situation para matulungan din sila na i-grow ilang business. Ang Fun Run nakalikom og 45,000 pesos nga maoy gipamalit sa mga grocery items nga maoy gipaninda karon dinhi sa sari-sari store ni Nanay Semini. Ning unang Pasko niya uban na sa iyang pamilya og apo, dako niyang gipasalamatan. Mang Ginoo, siya ang number 1 gid akong pasalamatan, ma'am, kay tungod kay siya man gid ang nagbuot sa tanan. Siya ang nag-guide nako nga angko nako ang akong kabaguhan sa akong kinabuhi. Ikaduha, ma'am, ang akong mga anak tungod kay bisan gikan ko sa priso, ma'am, ako mga anak walay kausaban ang ilang pagtahod. Ikatulo, ma'am, ang among warden, ma'am, ug sa tanan nga mga personnel, ma'am, nga sa BGMP, ma'am, nga sa didto pa ko sa sud, ma'am, may kayo ang ilang pagdana mo. Ug ning Pasko, iyang pinaskuhan og pasalamat sa publiko di man material apan ang tambag nga makaton sa iyang naagian, di mawad-an og paglaom ang kanunay nga pagsalig sa kaytaas-an. Makontento og labaw sa tanan maning kamot kay way paspas nga paagi nga makabot ang kalampusan. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Femari Dumabok ug kini ang akong special report.